ang kinumina kaninyo. Kinutlugikan si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kanding sa iyang wala. Unyang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari ka mo nga gipanalanginan sa akong amahain ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Kubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasikiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo kanus akamain. Nak makakita kami kanimo, nagigutom, gipakaon kanamo, giuhaw, ug gipainom. Kanus akamain kami makakita kanimo, nga dubudoong, umidawat kami kanimo sa among mga balay, ug hubo, ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo o giduaw kanamo, unya ang hari motubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya mingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sayawa. Ug sa iyang mga anghel, gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya motubag sila kaniya, Ginoo kanus akamain, kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o sa kadumuduong o hubo nga nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo. Sa matag higayon nga nagdumili kamo sa pagtabang o sa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Musa kini sila ipadalangad to sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong maadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi natong tanan. Pasalamatan nato Ginoo nga nakig-uban nato dinhi nining atong lugar dinhi sa Bikini Beach, no? Mag-bikini taron, no? Kahuman nato magbubo ta tanan. Bikini Beach ro no. Bitaw, pasalamat sa Ginoo atong gaan sa mas pagpakpak ato Ginoo nga naa sa tanang dapit uban nato ug ato sa mga bisita, atong spiritual director si Father Fran Villegas na uban nato atong gaas mas pagpakpak nga nitabuk panig dagat, no? Pito ka baon, no? O naan siya Koreano ganina, yang kasakay mga Koreano, no? Kaya mga turista dari sa Bohol. O si Brad Winderson, naan po Muslim, dahil kan man nag-Dubai, no? O si Father Greg Mendez, ang ating spiritual director sa Diocese of Talibon, nakig-uban sa nato. Salamat kay Father Greg. O ang atong National President o mga national officers, nga ni welcome kamo sa Bujon. Atong gaan sila sa masipang pakpak. O ato sa recognize ang former president nato manisod na sa seminaryo, si Lord Rolio Rata.
no mo ni Lord nga dili Dios, no. Ubay-ubay ni mga CFD karon nanon sa seminaryo. Mo nang mag-andam na ta nga puro apologetics na ni sunod nga mga dekada mo abot kay gikan sa CFD nanood sa seminaryo, no. Sa tay ampo ubay-ubay na sila. Pila mo kabok dito Lord? Lord? Upat kabok, no. Uban pud theology na theology ng uban. Unya ato former president pod si Brad Roberto Iberula niya uban nato atong gaas pa si pagpakpak o si Brad Alvin agupita. Namas Brad Alvin atong former mga presidents, no, mga kanhi president, no, sa Diocese of Tagbilaran o sa to mga kaubanan sa mga 9 chapters adini, no, ato recognize na unya na distansya Brad Kaloy o atong aktibo nga presidente Brad Kaloy kami, no, nga kanunay starring sa liturhiya Kaloy kami, no, si Brad Kaloy na all around atong presidente, no. Salamat kay Brad Kaloy o sa mga officialis nato sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Diocese of Tagbilaran. Salamat kayo sa inyong kakugi o kasibot kada adlaw. O sa to ebanghelyo karon nindot kaayo kay Christ the King man ugma. Ni anticipated mass naman Twitter bumatog tibuok adlaw ugma, no? Consider na ning misa sa Domingo. Og anindot kaayo tong hari kay tong hari yang gi-identify kaugalingon sa labing ubos nato. Kay ang labing ubos nato mo may di nato matagad. Manamingon si St. Francis de Assisi, unsay imong kinaiya nagipakita sa kabos, muna imong kinaiya gipakita sa manunubos. Balik ko na ko unsay imong taras, unsay imong kinaiya nagipakita sa labing ubos sa tawo nga kabos, muna imong kinaiya nagipakita sa manunubos. Kay kining nas ubos mo may dali na to singkahan, Tinoo dili, dali na to sipatan, dali na to kasab-an, Tinoo dili. Ang imo ding kasab-an dili ang kabos. Unsa gihimo nimo sa labing ubos, gihimo na nimo ngari nako. Mas mingog ang gihimo nimo sa labing taas, ya dali ra ba kita mo alagad sa labing taas? Tinoo dili. Labi nagpari mamot sa inyo ha. Maihaw tong tuas tangkal oy. Nya hiniktan sa mong bana. Ingon tong bata, ma pakan ako ma kay ganahan ako mukaon. Ako nang paas manok ma, sa pare na lang. Ang kanan na lang pako ma, sa pare lagi na. Kanan na lang batikon, magiinan kag sa pare na, di juga kasabot. Ingon hudang bata, kanan lang atay ma, giinan kag sa pare na. Ingon tang bata, giatay ning paria. Dili sayop ang pagtagad sa pari, dili sayop sa pagtagad sa nagalagad sa simbahan. Ikisa katong mapainom sa akong alagad, bisag tubig, makadawat sa ganti sa alagad, sa akong alagad. Pero ang sipyat ini, kung mayo ra ta mo tagad sa taas, pero dili ta maayo mo tagad sa labing ubos. Wa tay panahon. Pero sa mga arangan, taas tag panahon, magkarakara. Ako na konsensya ko kay one time, nay panahon nga makatubag ko ni Papa. Hining pari na ta usahay, hari naman ta sa atong balay. Nya makonsensya ko. Abi ninyo, dito man ko, uno man ko kabuan dito ni Bishop Medroso, kauban-uban ni Bishop Medroso. Sagwa ko kauyon sa idea niya, no? Sira ko, yes Bishop, yes Bishop, yes Bishop. Hipokrito. Anto sa akong papa, dali na ko motubag. Nya anto sa obispo nga wa gani magsakripisyo sa gikas akong pagkatao hangtod karon. Kung grabe akong respeto ni Bishop, dapat grabe akong respeto sa akong papa. Di ba? Kay akong tanaw ni Papa, labing ubos naman, no? Una nga, unsa atong kinaiya, unsa atong taras na ipakita sa usag-usa,
Unay taras na itong ipakita ngadto ni Kristo sa ato manunubos. Giuhaw ako inyo kung painom. Minsan may kasagarang uhawon, no? Minsan may kasagarang mutapok sa kaon, no? Ang mga naa sa labing ubos. Una nga, ang challenge na to karon, atong pamalandungan ang kinaiyan ni Kristo. Una niyang gitagad ang labing ubos. Una niyang gitagad ang labing iwit sa ato katilingban. Gi-identify niya 100% ang iyang kaugalingon. Munang giingnan niya ni Papa Francisco sa pag-ari niya dinhi sa Pilipinas, giingnan mi mga pare ni Papa Francisco kay Pope Francis man siya. Nga Franciscan. No? Grabe kay gugma sa mga tabos. Unang yang gipili na nga Francisco. Yang giingnan ng mga pare nga nasa nag-attend sa misa. Kung wala pa mo'y panahon sa kabos, you never understand the message of the gospel. Una nga, ang highlight yun ni Papa Francisco, the same sad sa highlight ni Kristo karon. So kung dili, watay panahon sa mga kabos, narata, ang tendency ng mga pare, ari minas mami-mami na mo, mami, no. Unya, way panahon, busy. Pader, nahihilog, Pader. Ina, busy si Father. Mami-mami na, dako kayo. Way problema, mami. Usa ka yung unasa, usa may bigan din mo, mami. No. Huwag mo na, ang sakit. Tilitan ng pare, pero daghan. No? Una nga, kung ito ng pamalandungan ito Ebanghelyo, no? Ubay-ubay dyan yung mga kanding, no? Apil mga pare, no? Naduha raman ni kanding o karnero. Ang mga karnero di ay way pili. Way pili nga alagaran, way pili nga tagdon, way pili nga serbisyuhan. Madato maro magpubre. Ug mo na yung mga karnero. O danginangnan tag mga karnero karon. Pero na po yung mga kanding, duha man eh, no? Kandingon o karnero. Ang mga kanding, insensitive, indifferent. Masabi na sila. Ilan ang problema. Wa ko'y mahimo, ana. Insensitive, indifferent. Mo tinitabo atong dato og si Lazaro. Ang dato, nana niyang tanan. Pero si Lazaro, ato mga mumura yung taon yung pagkaon. O sa dato, insensitive, indifferent, way balatian. No? O nga, ga-identify ni Kristo karon ang iyang kaugalingon niya, labing ubos ka na ito. No? So, maglumbo ta karon sa pag-alagad sa labing ubos. Kasagarang ihimplo ni Kristo sa Ebanghelyo kato byuda. Labing kuan yun. Way tingog sa katilingban. Way impluwensya sa katilingban. O dyan ni ganun ay gi-highlight ni Kristo. Ang way posisyon, ang ipakitaan po ni Mama Mary sa Fatima, matasad. No? Ang mga ordinaryo nga tao pero doon ay extraordinaryo nga pagtuo. Kuni nga sa Catholic Faith Defender, maunta niya itong pamalandungan karon nga ang labing ubos nato karon kini mga na brainwash ato silang kaluyan. Atong gipinsaan ang kamatuuran uban jud ang kaluoy dili maoy, no? Masik di magmaoy na puta wala tay kalaig na ng mga pastor nga usamang archie, no? Ayaw naging anak, no? Kinahanglan ato ipakita ang kaluoy. Kita tas mga laing tinuan, mapuno ta sa kaluoy. Kay they are victim. No? Biktima sila sa sayop nga pagtulunan. Sayop nga pag pagtulunan nga gikan sa mga mini nga simbahan. Unang damo ta maluoy sa mga igsuon nato nga dasig kaayo. Unya kaluis Ginoo sa atong pagpaningkamot nationwide, worldwide. Ubay dyan, no? Libo-libo na ang namalik. Atong isang adlaw sad, diha joy United Methodist nga nagpabunyag na dyan siya. Wa mo balik ha, nagpabunyag.
ni-communicate sa ato, daghan kaayo. So ginagmay nato nga paagi makakontribute sa mga less fortunate sa kinaadman na pinaagi ni ini malig-on. Wala nag dita makakabig basta malig-on ang mga Katoliko, baga man Katoliko. Pero ang consequence dahil daghan sad ang maka-appreciate sa kamatuuran nga atong gipaambit matag karon og unya. Munang padayon ta, gamito na to ang social media kay daghan kaayong ma-inspire pinaagi ni ana. Kato mga igsuon na to nga uhaw. Muna uhaw sa kamatuuran, dili jud na literal nga uhaw jud na tubig kundi uhaw sa kamatuuran. Na pinaagi sa pagpaambit nato sa social media, pinaagi sa market preaching nato, daghan ang mabusog niya na. Kung makita nako mo adto tas malalayng lugar, libo-libo ka mga tao ang makita nato nga uhaw kaayo sa pagtulunan sa simbahan. Uhaw kaayo sa kamatuuran. Kung pinaagi niining atong sa atong pundok sa Catholic Faith Defender, mapalig-on nato ang matag-usa nato. Salamat kayo sa inyong sakripisyo. Bisan wa mo'y sweldo, pero grabe kayo ang inyong debosyon. Grabe kayo inyong commitment. Muna makapadasig sa usag-usa nato. Ini mga national officers nato, kawalingon sulong pliti, ilang pag-anhim. Pero mo lagi na, kung na itong gugma, mo gasto ta para sa atong gugma, para sa Ginoo, Prodeo et Ecclesia. Napadayon sa tapag-ampo sa itong mga isuon nga napoy ko galingong kalibutan, unta mo unite na sa authority, sa magisterium, kay mo lead man na sa intellectual pride, no? Kunang kita mga CFD nga niya din ni karon, ayaw mo biya sa inyong obispo, ayaw mo biya sa inyong kaparian, no? Obedience is greater than sacrifice. Obedience is greater than sacrifice. Wa kay dungog kung musupa ka sa atong musiparit ka sa simbahan. Wala kay dungog. Bisan unsa pa nimo kalantip, sama ni Martin Luther, bisan unsa pa nimo ka maayo manantugi, sama sa ubang mga defensor nga nauna pa nato, walay bili ang tanan without virtues. Amen? Unang atong iampo gyapon sila for enlightenment, for guidance, and inspiration. Nini atong panagtapo karon ato silang iapil sa pag-ampo nga we will be united by humility. We will be united by obedience, by the truth of our faith, and by obedience to the magisterium. Not obedience to someone who is greater than us, no? Bisan pag nauna ta, daghang nauna na uwahiman, magbantay ta ana. Imo nagisulti ni Kristo, daghang nauna nauwahi. Daghang pong nauwahi nauna. Yanong ang nauwahi nauna man because of the virtues. Daghan mang ang magpataas ipaubos man, ang magpaubos ipataas. Muna nga kini mo ni legit nga Catholic Faith Defender na pari na spiritual director, dito magbuot-buot og ato. Yan na po ilaing spiritual director mo elect tag atong kaugalingong namura na ni no. Kinahanglan elected by the bishop. And then bisag wa ta kauyon sa spiritual director nato, ang atong moral obligation is obedience. Amen? For the sake of unity. Nya karon nationwide man jud ning Catholic Faith Defender, no? Dili kay nationwide, international na. Mo na ang usa sa mga indot nga produkto sa atong sakripisyo. Na congratulations nato tanan. Atong gaan sa masipang pakpak ang tanan nga ni adin mi karon. Padayon ta sa ginagmana si Hector nagkuan sa mga OFWs, no? Nani sa mga OFWs bitaw mo nagnani nila sa pagtulunan sa simbahan, og si Brad Eric
nagidumtan pag ayaw ni Ocampo. No, manter ka, Brother Rick. Kay tanang diferensya sa mga iglesia ni Cristo, naa ni Brother Rick. No? Tanan, no? So, kung magkahiusa ang CFD, grabe kayo ang impact. Grabe kayo ang influence. Amen? Munang padayon ta sa paglig-on niya, salamat kayo sa guidance sa Espiritu Santo nga nagkauban ta karon. Wa mo ko'y plano mawali ron, no? Isugo man ko sa atong spiritual director mo ng obedience na. Ako aning classmate, obedience is greater than sacrifice. No? Mapit na ba ni makuan? No? Rector na ba ka sa seminaryo? Classmate? Ikaw na, Rector? Mapit na, no? No? Right pa kayo no? Kung si Kristo ang pulong na nagkatawang tao, si Father Franz ang utak na nagkatawang tao, no? Wala ka na right na mo sa UST man eh. Ako itong kung study sa UST, paano ka pasar? Walang UST here, no? Walang you stay here, no? UST ka po, no? You stay here, no? Bitaw. Unang salamat ninyo tanan sa inyong sakripisyo. Let us enjoy our presence. Gani adin ni karon. O gampo kapunta for unity. Amen? Palig manindog, ang pila na nga to. Anto karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahayn magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug sa tanang mga makita ug di makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang mugtong anak sa Dios. Pinagsamahan mula pa ang katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod ang Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Kinakdili binuhat o sa kikinaya sa mahayan. Pinaagi ka diya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao galang sa tong kaluwasan, ikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod kanato gilansang sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, nagkanto siya namatay og gilubong. Sa tulong adlaw na banhaw siya. Para matuman ang kasulatan, may sakasa sa langit o nagalingkod sa tuo sa mahayan. Mubalik siya may mayaon na rin paghukom sa mga buhi o sa mga mitatay. Niyang gingharian na walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang gidog maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, isimba siya o gihimaya. Misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaambot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot niya kalibutan. Amen.